Duha ka disgrasya sa Cebu South Coastal Road nahuli kam sa Talisay City Command Center. Sagad sa hinungdan ang wa pagsunod sa traffic rules. Ano ang report ni Femery Dumabo? Usa niini ang nahitabong disgrasya tali sa usa ka SUV ug naka-motorsiklo. Parehong naka-go signal ang gaatbang nga daan sa corner sa Cebu South Coastal Road. Kining motor nga gikan sa poblasyon ang straight nga nipadagan sa dihang gikabangga niini ang ni left turn nga SUV. May na lang nga minor damage lang ang naangkon ug wala ray naangol. Susama usab ang sitwasyon nga nahitabo dinhi sa corner Calmar Street. Diin sa pag-go signal, kining taxi ang diretsurang ni left turn. Hinungdan nga gikabangga niini ang kaatbang nga straight going nga motorsiklo. Gipasabot ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga parehong sad-an ang SUV ug taxi. Kay base sa traffic law, kung anaa ka sa intersection o tinguha nimo ang pag-left turn, gikinahanglan nga moabot una ang sakyanan sa junction box ug siguroon nga wa nay nang labang aron di makadisgrasya. Ang proper ana is adto jud ka mohunong dapit na sa tunga-tunga sa junction box, magpaabot ka kano sa mo clear hanggan una ka ma-execute sa imong left turn. So ang nahitabuan ning kasuha karon is wa pa gani siya kaabot diha sa tunga, diha pa gani sila sa layong suit sa junction box, ni-execute sila og left turn, hinungdan nga nangaigo katong maong mga motor. Ang SUV ug taxi driver ang naisyuhan og citation ticket ug nagkasinabot ra hinuon ang mataghabig ug wala nay kaso nga ipasaka. Oban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.